Yata nining kagabhion nagahimo ta sa pag hike kay muuli tas buntawan atong oras alas 8:40 na niya gihapon mi dinhi bisag gabi na uli gid mi buntawan dala ang among ginokdo nga soft drinks kay ipa snack sa mga bata pauban po ni Siloy so ni ani kalingog hike ang takna sa kagabhion alas 8:45 so dinhi usahay mo uli mi dinhi mag hike mi alas 11 na sa gabi tabok pa mi og sakay pa mi og gakit tabok pa mi og suba alas 11 sa gabi so ani ang amo nga kinabuhi mga katulong so unsa lang ang ato nga paghimuon nining kalibutan basta lang kauban nato ang Ginoo sa tanang panahon so siyang ikauban so gabi na kalingap mi og hike dinhi kay dinay himuon ugma ng mga program muni hatod ni ng gilokdo nga soft drinks snacks sa mga bata para ugma so nata ang katulong ambog na ka dinhi sumuon ni ang atong dalan dinhi hinay na kita careful lang ka dinhi kung may swerte umod ta oops so tingnan nani ang atong kahimtang dinhi so gabi na gid min dinhi ka uli ang anad na lang pod mi uli mi mga gabi dinhi matabok mi suba sakay sa gakit so nasanay na lang pero di matamhadlok ngod kay naman ang Ginoo sa man ang pag-iya sa kinabuhi san pa man unsaon nato ang atong kinabuhi pagtipig-tipig kung plano na gyud sa kahitasan nahatataman diha ra gyud ta wa gyud tay arang mahimo sa atong kinabuhi kung kuhaon na gyud nato lang nga interest ni ini kalibutan atong gipuy-an importante ang atong pag alagad nato sa Ginoo pag kinabuhi uyon sa kabubuton lapit na ta sa suba mga katulong shout out sa tanan na nagtan-aw sa ato nga video yung taknaa shout out sa inyong tanan na sa kanunay mag subaybay sa ako nga mga video salamat kung wala mo wala gyud ko'y mahimo wala ang inyong suporta o pagtanaw sa video okay so niya na ta sa ato mga gakit so sakay na ta ni patabok po ayaw patabok nahini na tagtabok sakay ay tabok ka na pa okay so dala ang ato nga soft drinks
Sa ni ipaubos. Oops. Oops. Okay. Dili. So, sakay na ta. Yay! Okay. Eh, Sakay na ta. Okay. So, hinahinay na taog tabok. Okay. So yung nani atong kinabuhi magpatuloy. Hindi, hagbong na spot. Bebe. Oops. Okay. Okay, hindi niya tatabok. Ah. So pauban ako ang akong anak ang gamay. Siya ang ga-drive sa gakit na karon. Aron ta makatabok. Okay. So yung ani lang atong life ang katulong ni kalibutan. So asa lang ta ibutang. Importante nga pag-aalan ta sa Ginoo kapiskay sa panglawas, likay ta sa mga balatian, mga sakit, mga disgrasya, halagli. Bahala na lang ni atong kapobrehon. Importante nga ang lawas iskay lang ta. Bahalag pobre ta. So hapit na ta dunggo. Deres kilid, mahini nagdunggo atong gakit. Okay. So up, agad. So okay, thank you. Ups. Oh, ano dito po ka kuan? Dito po ka ambak. Pabuli mo biraha. So, sabi basta-basta kay matulong. Ano kan? Kaya kung may shirt ako ra. Kaya may shirt hindi ko ano mas gakit. Hagbong ka diha. Kung di ka timing. nani ko. Bukat na. Okay na. So, nanatas tabok. Hindi na po taglakaw. So, layo, distansya. Biya ko itong lakpon din So, nani ang life din na mo katulong. Nakota, muambog. Sa kay ugakit, dabok suba. So okay lang dili mo baha. Pero mo baha man gani piki. Okay, so okay, salamat sa iyong pagtan-aw sa niini nga video. Naot ko nga kitang tanan madasigon sa kanunay. Sa tanang panahon kung asa man ganita kung sa mga ganitong kahimtang sa itong kinabuhi. Importante lang nga survive ta. Mao ni ang ato nga importante ang survive ta ni kalibutan na. Sa tuman sa malabot mga panahon pagsulay, paglutos sa itong kinabuhi makaya na to ang tanan nagista mo sila. Thank you and bye bye. God bless us all.